الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليماً كثيراً أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Sikurianu kiabantu gatanu ku Allah ama purwa gumala nagusukya salawati tanu ku nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawribnu Allah balasang kanu Allah sa malabalas sabab ko kapasanggay niyo ko mga orasyo sa di niyo di mi pamamakinag si ko mga bandingan wagamatan wagama Islam ang gugulalan ko Quran naguso sabdan o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahurip no Allah si ko kapusan akang ganati o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa dunia nagyang kutu api akalang kapian kulumilibto na mga sahabat yan api teruyang kiran abiyaga kanakon sa kanu sa dua say asadan sa karganyan ang kanan adua asay ay niba kakandra kano nadidan madadag sa dayon diyanan at tigyan sa Quran agusos sabdan mahurip no Allah lalayon tanudan apo makinagan sa Quran nagusos sabdan nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sigo kapambatiyaon nagusudiron di kandiru basa iyo mga ulama tanong ang tanong malalayo na kapapati dalam tanong kuturuan ada nama sigurado adi tanong keredag sa katatagutan o sangkaya dunia ada nama sigurado abi betul na tanong su Allah subhanahu wa ta'ala siku surga mahurip no Allah ay mantua pumagusain tanong na sumangalimu Allah sirkutan wa mga manusia sabab sa kaginutan may pumagusaya ayat na kadaklang ko mga manusia si isang kayamasa na kalipatan yan sumyadno na su Allah ayat na kadaklang ko mga manusia na pisyalubayan din sa dunia ugay na kagya makatukaw na miya pupos sa umuryan na damya pasadya na amalya na mapiya. Maurip no Allah, at nakadaklang ko mga manusia na da mga tadmiran si ikumyadungkiran. Sa kiaturo no Allah subhanahu wa ta'ala, walakin na aktaran na sila yaskurun. Ugay datigo Allah, nasukadaklang ko mga manusia na disiran penalamat. Mahurip no Allah, miyaloy Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ubanyudan pumagito nga sulimu Allah na dinyudan maitong. Benar dan mampu, aswaya manan yan na mga limuyan rakatanong na di tanudan kaitong so kadaklian, di tanudan kaitong so pisusunan yan, di tanudan kaitong so ayamanan yan na mga kapian yan. Mahurip no Allah, so manusia na may kadinian di pamimikiranan, na piyagi buwang kay ayamanan yan na mga anggaw tatanong, so mga anggaw tatanong,
na piasubu sukailay tano na dirtano mapamasa bulawan agu pirak agu muntia api ay kalaya na patamu-tamukan ko dunia na di makarga si kukailay tano na gusto mga pad ang mga amanan niya ng mga anggaw tatano ay nadunrakatano Allah subhanahu wa ta'ala adi tano di binde dumayasang kaya dunia api asubuso ka nagtanong na di mapumasa tamo di mapumasa naguni kabeda na milyon na tamo na api asubuso kapakataam tanong na may kawada ko manusia so kapakataam na deg na baliw kibabatugyan sang kaya dunia o di na so kapakabaw tanong na may kamada ko manusia so kapakabaw niyan na kaya kurangan din so katataguyan, kapyaw katataguyan sang kaya dunia. Giyuto'y sabab, apitaru Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi anfusikum afala tubsirun. Mayamanan yan, na madadalam si kumaginawa niyo, sumyak kadakdakla piyak kamamasa, na bakano di pumakailay. Mayamanan yan, nabaniw di kananangyang kanan ang mga ginawa niyo magumbit-umbit mga kalbihan magumbit-umbit amanan niyan na mga anggota mga layarga la ilaha illallah ya kay salungan na sa katwa mama asumyong sang kutwa mapura ulama na pitero yan ay alim na inwamata na sakang nabarasimbo ko sang kutuwing dami. Way na sakang bu ipubrikiran o beri sa mga tao sa ing dami ito nasirang na mga baradusa sa kadaklangkiran. Iteruang kutung aulama atigyan upama atigyan ko pagarga sa kailaing kaambala. Inukirgaw na tigyan manay so piragato sanggibwa dirham 200 dirham na tigyan na di kurong pakargaan na tigyan na upama ko pagarga sumbal alimang ka pakargaan kaon so 200 dirham na tigyan na di ako magyog na tigyan na upama ko pagarga sumbal aing ka na pakargaan kaon so 200 dirham natigyan na di ako magyog, natigyan na ginan din sulam ba mga anggotang ka. Adir ka magpumasaw mani sa susunon, at pipiragato sang gibu dirham. Nasa mananan nabang kadi kayaan sa Allah, adi kading barabuko, ayabudar ka, nadama papalad ka, pirak agubulawan. Ugay na upagarga sa mga anggotang ka, na di yun miyarga so ayamanan yan, na pipira ka milyon dirham. Sama na nun mangurip no Allah. Namiyag datan rode na diyang kuto, ayamanan yan, na mga limurkatan o Allah, si busang kay mga ginawatan. Miya kay salungan na sa katama, pasya gada ng kuto, mga manusia, as kanyan na ipungguro kiyan adiyang kuto ala ilaha illallah nagu dinian di isura so Allahu Akbar so subhanallah nagyang kuto akia karga ng mga manusia piturwir nilayra ng kuta sa katwa mama atan tuwa maripu si katasbih nadang balamatan yan pihak mamasa kadang bala liman yan pihak mamasa kadang bala inyan pituro no isa ko mga manusia inungkad na isuswaang agyang kay akababantugang kasi ko Allah au badini bidakan yan ko mga manusia ada kanyan bagi sambal mata da kanyan bagi sambal lima da kanyan bagi sambal ai inungkad na isuswaang ay pituruang kutas sa katao, auripun Allah, natigyan na ay mga manusia,
nakiatang katangkaan aswalla na inad na kunyan asya kunyan inapod ko mga manusia dataryo upama kusakon na inad na kunyan ay napda kunyan ko mga binatang nadid na margunong ko Allah o di na inapda kunyan si ko mga Paul Duld nadid amargunong ko Allah o di na inapda kunyan si ko mga binatang mga pangayaman sa manananatigyan nasukiapda ko mga manusia naisad no to ay mantugakan ko Allah sa dapit at tamanan niya nabantugan. Nayamala nasukiad na niyan rakon dialmiyang kupuswakan susindo turuan si ko Allah. Naswatigyan sukiya padalam uturuan kupuswakan amiyatunakan su Allah am titu amiyang aden nagyutuatigyan ipitaman tamanan akababantuga ko Allah nagusukap po na lamatiyak noon sabab sa inapda ko niyan si ko mga urip niyan at kasimpan niyan su Allah mahurip no Allah yang kutong mga katuruang kutong asa kato mama natanto aruminak su mga puso mga tawa pagpakanukon sabab sa kagimya para tayra na binarden ay pitaman taman na nalimo na diyang kutakya baluyo tawa manusia na ya sobraw na limo na sukya baluin niya na manusia na biluin niya apad ko mga mu'minin amya maratiaya dagunaw kinibatog sang kaya dunia amay ka manusia ka amanan yan na dakabumapad si ko mga tao asinimbayran su Allah napakasoldesiran mambuko surga wallah ginan yang gaya mananyan nakibabatog tanusang kaya dunia na sumangalimu Allah miya kadakdakal na yapipupuruan niya nalimu na sulimu aparatiaya si ku Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illallah amay kasutaw na yamananyan na pakalaan Allah sa tamu kada paratiyaw na duwan-duwan yan din amay kasumanusia napakalaan Allah sa kadatu ada paratiyom na duwan-duwan yan din. Amay kasu Allah napakadaklan yan sa degree sutaw ada paratiyan yan ku Allah na duwan-duwan yan din kadinian din ito kesanan. Amay kumatay sa manusia amanan niya nakatarang bisa din kukuburian nada abi petelun yan roh kulang wano mga tamukyan asati mampu. Dami petelun yan roho ko taguwalay niyan asati mambu na dami petelun yan roho si ko o kadato yan am malakbu na dapat nami petelun yan ko kuburian si ko manan yan na degree niyan diploma niyan si ko kuburian miatang kadadin ayabu ami pluma makaro manusia ko kubur nasubusu amalyan amatiya la ilaha illallah ya Allah nabal yang kasuma kuburami amay ko misungkir kami rodan amanan yan na maliwanag sa tama na maliwanag misisindo ron so kaya promasami ko sambayang na misisindo ko mga kuburami ay pakalaliwanag yan so kaya promasami matiya ko Quran la ilaha illallah antun adni miya suwautaw as kanyang nakiadakdaklan ko mga libro sang kaya dunia miya batiayan na yabu ay nindaray nun yan at yalikudan yan na sukang batian yan ko kitab wallah sa Quran la ilaha illallah antun adni miya suwautaw alangwan o ayamanan yan ng batian ko dunia napita kamaran yan na kambatian yan nayabuali pasyan matiya na susuratun wallah susuratu Allah sa Quran ini surat yanun arun matatagu sulamwan o usayan ko kakatunan yan ko Tuhan yan ginan mangurip no Allah adan mga manusia asiran na pipipian siran no Allah nadairan tadmisu Allah mga urip no Allah at susunso mga manusia ko katatagwiran sang kaya dunia paganayron na sa mga manusia asiran na piyakalaan siran no Allah
o mga parehasan ko dunia. Pia kadaklan siran wallahu ta'ala ko mga parehasan ko dunia. Misabab sa tamo kagu kadato nagumenang naguin mo. Ugay nasiran na dairan simpa su Allah subhanahu wa ta'ala. Dia mga tautu na pia makadasiran wallahu ta'ala sangkaya dunia. Pia makadasiran wallah sangkaya dunia. Ugay na magandud sirang ko Allah. Na aya ketarusanyiran na sulagin de buah poy ko neraka. La ilaha illallah. Lumindung tanuk wallah mi pantag sang kanan ada tarana na mga tao. Miya kadaya ko dunia na yakiarus anun na suapoy ko neraka. Ikadua susun na mga urip mga manusia na mga manusia miya kadaya sa diyang kaya dunia. Abigan wallahu ta'ala sa mga parehasan ko dunia. Ugayid na miyanabnab nar magamal. Inusarian su tamukian si ko o kasurgaan yan. Inusarian su kadatuyan si ko kasurgaan yan. Inusarian su digri niyan ko kasurgaan yan. Inusarian su orasyan si ko kapakasurga yan. Dia tahu tu na miya kadaya ko dunia na pakadaya pen si salong na mauri. La ilaha illallah. Ya Allah nasarang kaming kapda. Sang kaming kapda sang kanan mga tao dataranan. At yarima kasupang niran. Rabbana atina fid dunya hasana. Wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar. Kad na nami nabgan kar kami suka pakadaya sa dunia. Nagusuka pakadaya sa alungan na mauri. Napakalida sa kaming kasiko apoy ko naraka. Ikatlo mga manusia. Na sa mga manusia miyarasay siran sang kaya dunia na ugay na dairan daray nun sa simbayran ko Allah mararasay siran si kukapanamok ay masusugat siran na kapupubri ugay na kawasa siran sa simba la ilaha illallah miyasugat siran na mga widakal ko dunia miyasugat siran ang mga eksamin wallah ko dunia miya sugat siran barang-barang ang mga tiuba wallah ugay na badan pugusur sa mga simbayran badan na pagpakapuro sa paratiairan dia mga tauto na miya rasay siran ko dunia na bagian niran sa surga wallah miya rasay siran ko dunia ugay na pakadaya siran sa lungan na mauri Allahu Akbar dinan ikapat na manusia mirasay sa diyang kaya dunia ugayid na sabab ko kirasay niyan ko dunia na kialipatan niyang pansu Allah subhanahu wa ta'ala ibarat to mga tao misakit sang kaya dunia ugayid na misakit na pansu paratiyan niyan ibarat to mga tao pubri sang kaya dunia na pubri pansasimba ibarat to mga tao miyaka miyakang bakulo sa mga widakal ko katataguyan sang kaya dunia ugay na danyan din mapikir sa Tuhan yan yung mga tauto nagyuto sa mga tao ang miyarasay ko dunia nagkarasay pan sa alungan na mauri wal'iyadu billah ay manan yan na pumangin tanong ko Allah adun na mapdunsan si kutano na gusto mga buwataan tanong bamarasay sa dunia na marasay pan sa alungan na mauri mauri pano Allah tanu dan tanu yang kaya mengalimu Allah sihir tanu ini kalimu tanunya na pipi-pipian tanunya si ku mga badan tanu nabigan tanunya sa badan na mapiak nagubagur nagyang kanan na kailangan na namausap tanu si ku simpat tanu ku Allah subhanahu wa ta'ala mahurip no Allah padakal ko mga manusia digan wallahu ta'ala sa mapiak alawas nadan yan mang gusto ko agama wallah subhanahu wa ta'ala anta mga diidwan yan naskan yan ay mga manusia na api alang-ulangon tanong sumimba si ko Allah nadid na kiuman tanong ko kadatu wallah na api alang-ulangon tanong baradusa nadid na kalbat tanong ko kadatu wallah dataranan ayamanan yan na yakap ko ayakap simba tanong ko Allah na para sa kamapiano mga ginawa tanong kenapa sa kamapiano Tuhan tanong Rabbul Alamin itu'y sabab aduan-duan yan so tao amat pihilawas
ugay na danyan manggasto si kusimpan yan ku Allah subhanahu wa ta'ala dan yan mausar ku agama nada ananayaw niya na mapuragunian si isalungan na mauri. So Allah subhanahu wa ta'ala namialuin nanan si sa Quran والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Gusto mga tao mirumasay siran si ko mga lalandrak na sigurado din na turo na konsiram nagu mata-mataan at talap daw Allah sumipipiya-piya. Giyanan maurip no Allah kailangan na sa mga badantano na marasay si ko simba makaprumasay ko sambayang na makaprumasay si ko kandahwa na makaprumasay si ko emanan yan nakakapnay haji na makaprumasay si ko kabrang salalang ko Allah makaprumasay ko lang wano'y kasusuwat Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya kayo sa alungan natitindig no Aisha sunabitan wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nagyang kutwa katitindigan niya noon na pengkurau ko dan so Aisha ay makapasad su Rasulullah sembayang natigan na Aisha nano ka pengkurau natigan na miya ilayakan so mga palo uwain ka na gusto mga paradaing ka na miya makadalam-dalam aming babata ka doon sa kararasain ka sembayang ubadis ka na yamanan yan na ririlaan ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tigana ya Aisha uba kalu-kalu na baluyaku apad ko mangalay tadam si ko Allah. Ginan maurip no Allah. Iya manan yan napiaka mo sa sutaw mapikam bubulawasan adan yan usara si ko agama. Dan yan usara ko simpan yan ko Allah. Na ino mga day kirilayan dun to mapikam bubulawasan sa dunia. Ugaid na pagumbi-umbi sulawasyan si salungan na mauri. Nakatutong sunurga pa yan si salungan na mauri. Maurip no Allah. Adun si ko mga tao. Adigan wallahu ta'ala salimu. Ayamanan yan. Nadigan yan salimu at tamok. Nadiyang kutak ya begini anong salimu at tamok. Na pikatadayan dun sa dunia. Nadiyun dun na ayamanan yan napsasadka. Nadiyun dun na pendiakat. Na daun din dan yan din sa raso tamukyan si iku agaman yan. Padakliman to sang kayamasa ang mga pipiya iwalay na makapnay haji sa taman iman to. Mga pipiya iwalay na da makapnay haji sa taman dun iman to. Udi na madakli mga bulawan na da makandiakat sa taman iman to. Udi na madakl mga pipiya mga truck o gahid na dadun ayamanan niya namin gulalan yan kupaliugatun Allah sa tamaniman to. Yan ang mga tao. Ang buluin Allah subhanahu wa ta'ala sa mga tamukiran. Ayamanan yan ng buluin yan timot-timon sa tamukiran. Nang buluin yan ang mga pirinsa na ipirinsa si ko mga rarbiran. Ipirinsa ko mga likudiran, napakapukli-kli din siran din. Sangkuto at yun ang sulangon ng mga tamukiran na itutong si ko mga nurga pairan sa alungan na mauri. Maurip no Allah, madakal si ko mga tao. Adigan no Allah subhanahu wa ta'ala sa kadatu. Nadiyang kutapik tadayan din sa kadatu iyan, nadinyan din katawan. Ika papakasuldo wakto, nagusukap kay puso wakto. Miyataman sa kanyan din sa diyang kutad yun, di ka bantu-bantu ka. Nagusto din yan, di ka pakipudi-pudi si ko mga manusia. Na mga urip no Allah. Mito ka ito na may kamapupos sa umurian. Ada niya pasadyan arwa sa kapangarasi. Dan niya pasadyan arwa sa mananyam. Na diyang kutu akyat tutungan yan si ko umurian sang kaya dunia. Nada mapunutulian si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Amya pasadyan si ko dunia. Mahurip no Allah. Adang paman ko mga tao, bigan Allah subhanahu wa ta'ala sa degree niyan. Bantugan yan, ilmu yan. Ugayid, nasibu miya taman sa diyang kutu. Kaya pa ka degree niyan. Na di bantu-bantug ng mga manusia. Ugayid, na piyaso ka pa kabati ayan sa Quran. Na di mataw matiya sa Quran. Allahu Akbar. At na mga tao, amya kalalay degree. Aapia so katawan yan sembayang na di mataw sembayang. At na mga tao amya kalalay degree ugayid na
dinian dena ke tasbih sutuhanyan si ko sulad api piragohi aya buah kap ketanu dinian ko tuhanyan na yagran yokit samargan gianan mangurip no Allah adyang kanan ang mga tao nagyanan ni Peter o Allah subhanahu wa ta'ala piya kadayan si ko dunia ugay napagulog niyan si rampu si ko apoy ko naraka jahannam لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين saben narati ko Allah ay nadnami sa mga manusia siku miyaka pia buntal pia na misiran nati ko Allah inilaw na misiran ugay nauriano to napakapuraguntunga na misiran siku na apoy ko naraka jahannam إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون إن تبوس mga tao niya maratiaya naurian yan na minabnar siran mamagamal asiran ng balasan siran sa balas adad na ikaririntas yan maurip no Allah ginan idi tanudi katirin tarmisang kain ang mga limur katano Allah dapit at tamanan yan limu ayamananya na pamilya limu adarudupa limu ang mga wata limu ang buwataan diyan maurip no Allah ayamananya na mga panalamatan tanong ko Allah digan tanong niyan sa mga pamilya tanong nagubigan tanong niyan sa mga buwataan tanong nagyan ni isa ko mga parehasan sang kaya dunia mga pupuro ugait napiya karatarata sa ginawa naat na pamilya mga urip no Allah at yung kuto pamilya iran nabubutuan niran sa pamilya niya kapas Allahu Akbar inumaday niya kapas ang kutoy sa kapamilya na din na matawron matya sa Quran la ilaha illallah mapapanosiran apiklas yan ng mga degree mapapanosiran alangon apiklas yan na diploma o gait nadede na matawkiran matya sa Quran ay sa kapamilya di mataw matya sa Quran so amagusuina nadap na mataw kiran matya sa Quran ay amaran na makatatayon to ka anto na imyan suwa to kudo pula gupat kauras ayabuwa manan yan na mga katero diro di matero na mga katero sa dunia na diro din pakasamber so ay manan yan na kamo to katero wallah subhanahu wa ta'ala miyumanong nadisiram panapasasambayang nadam pamilya adigan siran wallahu ta'ala sa tamo ugayid na diyang ko tatamo na piyana mo kamakapupuon sa haram na di pendigaston si ko haram la ilaha illallah ginan yan nagkatuon kayo sa kapamilya ng giginaway ugayid na sisiran mamuming giginaway si ko kamparadusa ko Allah sisiran maming giginaway si ko kandagang sa mga haram sisiran maming giginaway ko kapanamok sa haram naginan ipya karatarata ay amanan yan nakapamilya ugayit nasukalang wano mga nabi namya tayon siran sa umanisa kiran na piyamang niran ay amanan yan na ikalimusiran wallah na sampur na yan na ikalimu wallah sa mga buwataan niran baluin no Allah ta'ala sa mga buwataan tanong ang mga buwataan ng mga suti mga buwataan ng mga barasimba mangurip no Allah amay din kasi Koreano ka pamatay tanong lamyaloy Rasul sallallahu alaihi wasallam idha mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min thalath andad ni kapatayong buwatan no Adam namya putol din sulang-ulangwan o amalyan inunta busot lososon paganayron nadyang kuto aminisid ko tao wasad ka jariya mana nagyuto so minisid ka tao kudi kambalian ng mga manusia sa dayon dataro mga masjid gusto mga madrasa o di na so mga pedesan dataro mga walaya mga watahilo gusto mga walayo di titibay wada mga walay niyan na ikadua ti Rasulullah abkiyuma ko tao ang mga balas ako mga malian na so o ilmo yan abkiyang gunaan so ilmo yan namin ipamangdaw niya na di kang gunaan ng mga manusia dataro ilmo si Quran amin ipamangdaw utaw na dayon sa dayon nasa din sa pagpaka pagkandaw ano nagupkandaw ano no kiandaw ano napbalasan sa kanya nun
nagus sa mga pedesa na mga ilmu, maka susungkad ko kabubayan Allah subhanahu wa ta'ala. Ikatlong, nasuka pa kabugag sa wata salih, abaramalay po po mga ninyang suluksiyan. Ginan ipupunag na rin tanong ang balwi sa mga watatano ang mga salihin. Balwi sa kabubadan rakatano ang mga barasimba. Ang tanong mabalwi ada tartano, waya manan yan na matatagu si sadyang kuto, lawasaig, petugod na diyang kota balasir tano, amay ko matatagu tano sa kota kubur tano. Mahurip no Allah, panugunyan sa manusia, adinian panalamatan, sulimuun Allah subhanahu wa ta'ala, panugunyan sa manusia, akalipatan yan sa Allah, na mataman sa diyang kaya dunia. Yan ang mahurip no Allah, pamanin tano, siku Allah subhanahu wa ta'ala, mapadutano kung mga laytadum siku Allah, mapadutano kung mga barasuti, ang mga papasay katubat siku Allah, dago mapadutano kung mga tao, mga lalmakipuso, ay giran sa mga dawan o Quran, nagsusabdan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na patempugan sa mga pusuiran, pagpakalamag sa mga pusuiran, na pagpakatanod sa mga niyawairan, na taro sa magan, na di siran ditataklid si kuwagamaw Allah subhanahu wa ta'ala. Mahurip no Allah, surah bigitano sa alungan na maurid. Nabarakatano ini sa parwallahu ta'ala, so ayamanan yan na mga ukur tanong sang kaya dunia, nabanyan rakatano ini sapar, so mga bagian tanong sang kaya dunia, ugay nadita no matambang sang kaya dunia, na si tano suramig, si salungan na mauri, kapya katukaw tano Allah subhanahu wa ta'ala, walal akhiratu khairul laka minal ula, sabansab na ratig wallah, aso mga kamapiyaan sa alungan na mauri, na tumo adiso mga kamapiyaan si sa dunia. Rilaya po niyo mga urip no Allah, pririlayan tano, suditano, kapit tarutupaan. Upamanin kami niyo, ang mga ulama niyo, sa ilapigilahamang kami niyan, si kuwagamaw Allah subhanahu wa ta'ala, sa kasabapan sa diyang kapakatayaw niya na maliwanag, si kumadaklataw, nagukasabapan sa kapamakasurga tanong. Mahurip no Allah, timon tanong Allah ta'ala kusurga yan. Ya Allah, na pamanin na merkadi kaming kapasin terima. O dia miming gulalan so pitaman-tamanan akap simpa merka. Nagu dia miming gulalan ya Allah so suat merka. Kaming kapasin terima o di kaming kakarilai. Tamay ko terima ang kaming kaya Allah. Na pamanin na merka ya katarima ang kar kami na kababayang kaming ka. Ya Allah, pamanin na merka. Amay ko terima ang kaming kadeng, na katarima ang kar kami, na si kami mapapati dalam si pamirka. Ya Allah, amay ko terima ang kaming kadeng na pagnanamirka, na katarima ang kar kami na madadalam kami abdas, o di na katarima ang kar kami na ititinda kami sa mga sambayangan ni. O di na katarima ang kar kami, ya Allah, na sumusujud kami ka, ya arhamar rahimin. Udi na yakatarima angkar kami, na yakapuspusan de na maturwami, na sukalimat la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.